Dagito'y kumpara. Ngagpay so pare. Tapos, Nalawa pa'y. naglawa pa yan. Nagtugaw taman pa'y parita kita at man dito ang klase ti kamatis. Ay sus, nagpintasan ang klase ti kamatis dito'y paray. Pare. Nagado ti mataya. Pare, sana kamatis da ito eh. Ludikad da ito diyaw awagan da iti kasoy. Ay sus, kasoy. Da ito iti hybrid na kasoy dito Pilipinas. Nagimasin. Andito lang Trinidad ti pakakitaan tayo. Kastaya paray. Well, pare. Nagadubot ti matada na ito yan. Talaga akas na pare. Tanag ginawan da ito itipin niya. Sus, ano ti English nga itipin niya paray. Ay, dito kitsa ka mo pare. Amo pa rin. Kanyagay pare. Dito nga awagan da iti mini ice. Talaga si ka pare. Saan ka pailangan nagbalin? Ay, wun mo ta. Akin ko ko iti dito paray. Pero pare, Nagpintasan dito. Ay, ayo. puro kita sa... Naimbag na oras ko. Kumani. Ay, naimbag-mag na oras mo, kumpadre. Thank you. Ay na. Mga malamyo kan oras yun. Minutos. Ay, makaawat kayo si Kankana. Ay, Kanan. Kanan ka no pare. sino ay Kankanon say? Kankana, ay, kanak. Aw. Nangiti kaya't nasa udita kankana. Isti kankana. Kanan. Sa umi, dayday. Sa uda. Wow, sa umi, Sa dayday. uda gaya pa. Wow. Ay, Damagin minuon niya dito. aguray kaya. Abay, di yung amo di. Lagan mo na ita. Sabi nga rin niya, matang bumikit pa Ay, hapon wow. ka sa kamate. Kan kasoy. Amo yaw. Oo, mula ni amang ko na ita. Mula ni amang mo. Mula na nagkitaw. Dagito. Ah, di dyan ni amang ka. Ano dyan yaw? Ang trabaho. Ay, kadimot ti pagpagada nga unas. Ay, saan? Saan mo't abang? Paray, mas daawak na nakakaputi na ito'y akamatay. Ang mga lumalamin da ito ako soy pare. Malamin. Pare. Tata. No apay nga nakakunayo nga Kaputa. kaputi. Daytoy tiket nakasawon dayta. Tapno no nagbunga dayto strawberry. Dito yung agdiso, dito isong kinargada. Amo yung idi nga pampanawon. Anta Sampay, pinakarkargaan ti kastoy, ti kaputi. Yung takadagiti naglablawas ngamin nga aldaw, dagi kakasday nga ruprup, ijay, mga lada, isulti kwada nga dito pero tatan na ito cellophane. Tapnuhan nga, karkaro nga marugitan. Tapnan nga diso ijay daga. Dayjay. Tapno saan niya agtrangkasaw? Ay, uwan siguro. Talaga si ka pare. Managaw ka. Tamukit agtarangkaso. Isungan dati kaputi na no, madanon di pa nagtutudo paray. Haan tata, o kita nyo, dito ay nagdiso da jay. Agdiso man ijay, hangak, paunay jay anti daga. Maawatan nyo matidad do mga kangkanaay niya. Basta Ama, kan kami, ama. maawatan Ay, manong. Sa anak pa'y nga ama. Ay, wun kaya, manong kayo. Uping kami pa. Ano ka? Di, purpose na ay wadanan ano ka ay na cellophane. Aw, adi. Taway iyat na ay, isnay pandiswanda. Kasta ka na. Ya, adi malungtot ay dagos. Kasta ka din. Aw, asi dinruot din ka man nina. Adi dan man ano kas na, man tubos na. Kat ano ka? Aw, adi dan dadaulan nan bunga di strawberry. Kasta ka di para. Malagip ko. Nagadugayam ti kalding ka. Babalik mo nga lang din para. Busog na ti kalding ko Ay, dito para. ay. Manong ano yugmot at kalding yun to. Hindi pa ikot kanada amin dito strawberry. Agumutan ajakin ko ko. Apa makin ko kaya dito? Goberno. Gobyerno namanan. Apa dito ang goberno? Nakilata. Sige pare. Ay, Diyos ko. No, way bisita yun. Pagaya malidas na Trinidad naman as strawberry. Nalakay strawberry miss na. Ano, kinunan na pa rin. Wan. At ano pa di ano ka? Ano yung mula miss na strawberry? Hindi ko maintindihan Litis na. pare. Why, violet pa litis hindi oh. Ito yung kadimot lang tiyaw awagan da iti ka anak ang tipin niya. Ay, saan Mrs. manong? Mrs. Misak pa niya manong. Barota pa yung magparay. Ore dong damag kini katugangan pa paray.
pare. Gure ka pa. Nangaw kayong mata. Mrs. Miss. Miss Universe. Miss Damagik maduapay akas titikulay nakit ang sabali da. Dahil nga min, manong, hampay na loom. Kasta ka. Wen, dahil jay no red, na loom. Say naong dia. Din na ay adiot ano ka? Aw, adi. Adi bala ang Dito naong. bagada pare. Aw. No red, no right. Pare. Sa Doy, palimot. baka di kayo amo di. Say sabong na di. Sa palimot ti pagawatak Aw. dita para. Say sabong na. Pare. Sino Ang man? mga doon na nabtuog da ito wino natnag. Iso apos siya. Talaga, Dito pare. man. Ang mga no na bata kakainom na iti strawberry wine. So, nagpalin ka red. Iso nga nagbalin arin. Amon dahil ti paggapuan ti strawberry wine, strawberry. Kasta Wow. kung na man doon di strawberry wine nga na dikit nagapo iti pagay. Saan mo gayap? Adi mo't ama no. Ado pa Bakit gayap. din no dati Rice wine, adi. Kasta rice wine aya. Aw. Ang ti masalud-sud ko laing anya. Balasang ka talaga niya. Ay, Mabalin ka kawan dito, mo, maagpastat hindi balayo intun madamdaman. Saanan pare. Gawin ka madamdaman. Agawid ta gaya man kumpara. Maraming kapay itirid pare. Agawid ta. Ay, susapo. Ang mas daawak man ta nagaduti agpaspas sa dito ang babalasang anya. Ay, wen may dangarod day wen day ti anti-strawberry fields. Imbes nga kanding kas kada baka kinduang ti agnomar dito. Saan ta dagiti mo tao Ni apada? tata nga talaga kalding manen kanwang ipagpaganan. Ore man do dagiti man kalding ko kita. Susi mamabsuta. Sakon tumo na parkin ida. Amo pare. Talaga na pintas dito kasoy. Sa bali Saan nga kasoy day tama no? Huwag gaya. Strawberry sa. Ringid gaya. Ay, ringid strawberry. Excuse me. Strawberry. Mabaling ka dito ang pagkada. Sa bali ti marikrik na kun. Nya. Sa bali. Paiso. O Pagkada sige. ka pare. Ang pagkada tayo. O sige, manong tang inibalita na explain ko ni konti strawberry niya. Ikasda aya. Okay. Thank you Pagayo ka dagilya dad dumang patang may tagpa-share mo lang dito niya. Nagayang tinagan mo. Ay, siyak ni Kwa. Ni Odessa. Odessa? Sakmat ni Fernando Puwit. Fernando? Bernardo. Fernando po? Awan ni Fernando Fernando po niya. Fernando Puwit. Ganon. Sakmat ni Vicente. Vicente Chanko. Nagasing ka pare. Mapantan. Vicente. Sige. O, sige nga ron na. Thank you. May kayo tuman agpa-share ata. May kayo mga... Agatang kayo gamit yung strawberry. Ano yung jay? Sige. May kayo itong mga line niya. Sige mo na akon. Tang, manong. Sige. I love you. Pare. Agawit tamatan. Gawin tan pare, tamo tan. Tinagan na dito'y akasoy. Huwag kasoy. Nagpindasin tayo ang klase ni kasoy na yan.